everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Noon sa man ko, gikulbaan man ko ining una namang panakita ni Lily karon. Unsa naman kay itsura sa kong kaluha? Dalia? Oh, Lily? Dalia, ikaw na yun! Ikaw na yun eh! Dalia! Lily! Sa katapusan, nakita na kita. Dalia, kumusta ka na? Kuan, okay naman ko. Ikaw, kumusta man ka? May kinakaikas ka ng jigger. Mananda ko na ko problema. Si Jigger, Dalia. Grabe siya kadik. Kung dili ko niya buhayan. Dalia, nahadlog na ko niya. Pasakitan ba kaniya? Oo. Nagpamaganing akong paa, oh. Lily, asa man ang gibuhat mo sa mong ginabuhi? Ambot na po. Ano tingali ko, Dalia? Hindi ko nga akong pagbasol nga may uban ko ni Jigger. O kibiyahan ko si Arnel. Mao ginidako ni mo sayo. Nga nagipalabi ni mo ka na adik ka ni Arnel nga profesional. Dato na, gwapo pa. Ug tarong pag-utok. Nagbasol ako. Agpari ako patabangan na magkaroon. Unsa? Tabangi ko magaling kawasgay ka ni Jigger. Ay, bangas ka. Sige ng mata ni mo. Wabi ang mulakaw sa lilit yun. Kuan, wa man siya magpauban ako. Sa? Oy. Kung ano wa mo siya uban eh. Nga may itong sabot nga, imo siya uban ha? Batang may buot. Wa man siya magpauban kay dili niya pabiyaan yung bay. Kalit siya. Abasa dito ko, mabuliya! Pero apason pa man yung taon. Namisugot naman ka. Namusuroy sa mga simbahan. Gawas pa, katagan sa mga simbahan din niya. Mato ka nagsuroy. Tawag yan ang cellphone. Guwan niyo Isi mo tubag kung tawagan. Wa man gani mo tubag mo. Ako na noy tubagon. Basta! Pangitag pagi ka mag-contact mo siya. Good morning, Mr. Ching. Kinahanglan magkasulti tag maayo, Arnel. Mr. Ching, salamat nga gitagan ko ni mong laing gayon nga magkasulti tagtarong nga kita. Gusto sab ko nga maklaro ang imong gisulti nako bahin sa imong asawa. Og sa gisulti ni imo nako. Mr. Ching, may ikumpisal lang ko nimo nga sikreto. Unsa? Sekreto? Giisip na tika nga ako mamahan. Ug tingali sa ato kasuod, makasabot ka sa akong isulti nimo karon. Ug manghinaot ko nga itago ni nimo bisan sa imong asawa. Unsa man kana, Arnel? Bahin niya sa tinuod nga pagkatao sa akong asawa. Misulti ka na nako bahin niya. Ang akong sikreto nga akong isulti nimo karon, Mr. Ching. Unsa man kana? Ang akong asawa dili Colgar. Tungod kay virgin pa siya hangtod karon. Unsa? Arnel, kibinuangan ba ko nimo? Tinuod na, Mr. Ching. Tungod kay kaluha siya sa tinuod nga Lily nga mao'y nakasaan ako. Ug mibiya sa adlaw sa mong kasal. Unsa? Saksi ka gyud nga wa makatunga sa mong kasal si Lily. Ug mao ni ang nahitabo.
mo ni mahitabo sa mong kinabuhi. Wala kay mahimo pa ni Inid Alia. Gawa sa pagdawat na lang nga naingon ko ini. Nga nasayop ko sa akong desisyon. Unya, usahaw na mala nimo ini karon. Malagi na ako patabangan ni mo. Kinala makalayas ko gikan ni Jigger. Kinala ko proteksyon. Unsa buot mo ipasabot? Si Arnel makahatag ka na ko proteksyon bato kang Jigger, Dahlia. Unsa? May kwarta siya. May kwarta si Arnel. Matabangan ko niya. Matago ko niya gikan kang Jigger. Hindi na siya makakita pa na ako. Lahos ang gusto nimo mahitabo, Lily. Gusto ko mabalik sa kinabuhi ni Arnel, Dahlia. Unsa? Pabalik ako sa kinabuhi ni Arnel. Maudi ka na'y naitabo. O, Mr. Ching. Sa akong kasuko, ang iyang kaluha ang gigapos ko sa mong kasal sa huwis. Kay gusto ko mubalik ang original na Lily. Kung makabawas ko niya sa iyang pagpakauwaw na ko. Kiduhaan ni mo ang kaminyoon, Arnel. Wa ko kiniduwai, Mr. Ching. Buutan si Dahlia. Dahlia ang tinuod ng ngana ng imong asawa. O, Mr. Ching. Ug manghinaot ko nga taguon ni mo, bisan nga to sa kuina. Mr. Ching. Nga nang may katawa ka. Nahimot lang kung naguna-una ni mo. Nakahimo ka sa pagpakasal sa babae nga istranyo para ni mo? Tungod ani sa akong kalagot sa akong pangasawa nun, Mr. Ching. Talagsaon ka, Arnel. Musugal ka gyud og mga butang nga maghatag nimo grisko. Okay, sige. Bituo ko nimo. Salamat, Mr. Ching. Pero unsa may plano mo karon niya ng imong asawa? Pakaslan ko siya sa simbahan. Og si Ibon, unsaon mo si Ibon? Samtang di ka mutuo sa tanayang isulti, pasagdan ko si Ibon sa iyang papel sa atong kumpanya. Ikaw di magkatabang na ko karong panahon na, Dahlia. Kuan, Ako ang unang ipagkaslan untang Arnel, di ba? Ako ang iyang gigugma. Basta ibalik na siya nga ako, Dahlia. Ha? Dahlia sa ako nagkikaingon, si Arnel ay makatabang na ako. ngano wa man hindi mo mahuna-huna sa nang mahigayon, Lily? Ngano karon pa man hindi mo mahuna-huna eh? Nagtaumanggot ko nga matarong akong kinabuhi o ba ni Jigger? Ipaw ka bagi pagkaawawan ni mo si Arnel. Gisakitan siyang maayos im gibuhat. Gawas ngay mo siya gipagkaawawan. Imo pag siya gikawatan sa tubangan. Sa lagtong gipagkasulti, giilat ni mo si Arnel. Oo, ang kunon ko. Ang kunon ko. Giilan na ko siya. Pero may paagi pang mabalik sa unang iyang pagbati na ako, Dahlia, di ba? Dako siya gugman ako, di ba? Di ba ako, anak? Dahlia, katapusan na rin ako pangayong tabang. Di ba dagan man sa kong natabang na nahimo mo, di ba? Di ba? Karon panahon na sad nga ako na sa imong tabangan. Pero ang sahon tamaga sa pagtabang. Ako'y mapulis imong dapit sa panimay ni Arnel. Unsa? Parehas tag naong, parehas tag lawas. Uway makabantay nga managlahi ta. Lily, dili mo na nakasayon ka na gusto mong mahitabo. Sayod na kung buhaton yun nato, Dahlia. Nailan man ganyan nato atong ginikanan sa una. Pero dili tanga si Arnel. Nga dili makailan ni mo na ako. Pinaglalang tabangan ko ni mo. O kung gusto ka mabuhi ko, mabalik ko sa kinabuhi ni Arnel. O ikaw ang mapuyong uban kang Jigger. Lily! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!